back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Uy, hala! Hala, tanawa paing! Oh. Sila si Imok ug Boboy nagpaingon sa sakyanan. May kuyog silang bata. Kang kinso maday ka ng sakyanan? Oh, niabli ang pultahan sa sakyanan paing. Naay ni gawas nga gwapang babay. Oh, kagwapa ng babayhana. Uy, paing! Mura mo beauty ni Carol hikain. Bitaw, no? Kinso mga naman? Uy, hala. Nigakos lagi ng Imok. Miss, Nakakita lagi ko ni mo in person, Imok. I'm so happy, Doc Imok. Hi, Boboy. Gwapo man sa day ka, no? thank you. Kanper ba ini, oy? Pabagugak sa. Ma, magpa-picture ta nila na. Okay. Sige. Tupad ta, Doc Imok. Anak, dili dapit, oh. Dili, oh. Diri lang sa kudapit. Ikaw lang unay picture na mo, Boboy. Mag-selfie na lang ta after. Ha? Okay. Nay! Naa si Jan Laray, padong diri. Siya lang itong yun. Jan! Ano sa? Picture may palihog! Sige. Pero kami unang tulo ni Doc Imok og ni Girlie. Dali na, anak. Sige. Kamu una. Sige. Sige na, John Travolta. Picture na. Wait sa. Closer na ako, Doc Imok. Agbayi ko. Ha? Sige na. Unya, pagaksa ko sa imong hawak, ha? Uy. Pero, ma'am. Mura na mo pamilya, ana. Ma'am, nakay ba na? To sa abroad. Ipadabitaw ni nako niya nga akong mga pictures. Unsa? Hasula itong bayhana eh. Min sister ba yan? Okay sa niyang anak. Okay naman ko niyang papa kay fansa ko nun ako. Aska, hasula lagi. Suya, abito na ako ni mo, kuya. Ay nalag suya diha, boy. Kulpaan pagganay ko doon na mo kalit og pick up na ako din he. Nanaunsa mga kuya eh. Iyo pag raw nagdautan kuya eh. Kuha makaysa. Kadtong babayahan ang misikit yun ni mo. Inundo yun niya iyang kagulingon ni mo. Hubag idol bayo. Grabe kayo. Lagi, murag yung puspuro. Sige, kiss. May gani. Wagi ko musiga. Bisag nanginit ako mayo. Nanginit yun ka kuya. Ang, ikaw ba'y kiskisan? Kinsa gyud bitaw ka tong babayhana sa? Pagkagwapa na lang gyud. Parihaan gyud ko niyang beauty sa akong idol nga si Carol hikain. Ha? Ang pangutan naman, nganong close kayo sila ni Imok? Ug may bata pa yun. Bitaw, no? Mura ba sila pamilya nga nagpa-picture? Bitaw. Sige lang. Nakapicture masag ko nila bisan layo rata. I-zoom lang unya ni Nako. Time paragod. Nga man sa dituod nga na picture man kanila paing. Ako unya ning ipakita ni Bea. Ha? Mana boy? Ang ako lang, kung maabot ni Sdunggan ni Bia, imposible man nga way nakakitaan to. Wow. Concerned na ka ni Bea karon. Wow. Siya man di ay. Onya, nga nalagay kung naa si Bea, wa ra kay pake kung unsay abuhaton sa imong mga istorya nga makapasakit niya. Kung siya, tingog pa. Oh, di ba? Wa ka katingog. Siradong bukog. Asa di kas Bia? Pila naman kaadlaw nga, wala gid siya magpakita. Kuya, nagpaabot ang mga tao. Nagsigir mga ginuktok. Sorry. Kining, kinsay una?
Ako, Dok! Oh, oh. Uy, Pahiri sa nasipon nimo. Eh, mao ni akong problema, Dok. Bisang saan ako hingo sa akong sipon, muto, magyapog balik. Mga ganyan nga pahiri na. Naitisyo oh. Pagkuha lang. Hindi lang ko mapahin niya akong sipon, Dok, eh. Kay muturo magyapog balik. Anogon kay mong tisyo, mahal rin ba kina? Oo. Nala. So, unsa man dahil gusto nimo buhaton nato? Tagay lang kong tambal, pres. Sipon, Dok. Ang tagaan lagi tika. Gaya gini ko. Pero, pahiri sa na, lain kay tanaw no? Nga nag-istorya tao niya, naghilak nag-jail ng ilong nimo. Hindi lagi ko, Dok. Bahala ka na. Ana lang na niya. Tagay lang kong tambal. Gaya, giglaw ng tawahan. Di ba? Ana lang. Pahiri na sipon nimo ba? Ana na lagi na! Baboy! Kuha na gutong vacuum cleaner? Ya? Kuha boy, pagdali boy! Ay, pahiran na ako, Dok. Pahiran na ako, Dok. Sigurado ka? Lagi. Pahiran ako, ha. Angay ko tisyo gamay, be. Angay ka, be. Kana. Look man lagi. Hey, sorry. Sorry, Hala, oy, Dok. mo. Hey. I-vacuum di karon. Yawa tuhan na. Hadlok na i-vacuum ang ilong. Oh. Nganong karon pa man ka? Nga di ba? Wa ka makakita sa mga taho sa ilang imok? Kita man. Unya? Unsa man? Unsa? Dili lang gihapon ka mo balik og panambal paing? Unsa ka man in taon, uy? On and off man ang imong pagpanambal. Layo na kay kagbiya ni imok. Layo. Alagod ka guol, ma. Di bagyapon nakatupong sa atong kwarta ang natigom ni Imok karon sa iyang pagpanambal. Ako bisan on and off ang akong pagpanambal pero di naguway masad. Ay bisa na. Ako maglagot gyud ko magtan-aw nga daghagtaw kanunay sila. Sige na ma, silang. Inigbalik na kong panambal. Makurat na sad unyang mga tao nako. Ngano man? May bag-o na sad kang gimmick? Dili gimmick ang bag-oo niya nako ma. Oh, unsa man? Ang akong kagwapo. Oh, unsay kagwapo gud taon nga nibati na ganin ang naong mo? Lino sa di mo mo eh. Ngunay mo ka? Magpagwapo ko ma. Ako na ning ipaayong akong naong. Basta makakita raon niya ka. Ha, mura na unya kong artista ma. Layo ra ginas imok na ko. Awa niya. Di ba? Anhin na unya na mudugok na ko ang Hulmigas! ang mga hulmigas. Ah, unsa? Natamak ka na gid imong bye-bye sa hulmigas paing! Aray, ma! Ay, nawa! Imo mangug gitamak ka nilang bye-bye! Gug tawa na hinuon na nabungkag na hinuon sila! Agay! Unsa lang sa itong kasaba nilang sabil og paing boy? Itabangan ko nog paak sa hulmiga si Paeng. Mo ba? Dagan di hulmiga sa ila? Tingali. Ako sila tabangan. Asag din lang sila kuya. Ayaw. Kay kinahanglan ba ya kita nga motabang sa atong isig kaingon. Bisan managlahi pa nga atong mga baruganan ug opinyon, basta panahon na gani nga may magkinahanglan sa atong tabang, mutabang kita boy. Bisan wa pa ta pangayo ig tabang. Nga. Hala, sige. Maumang ka. Boli-bori na kasi na ilang bye-bye ma. Sige na. Sige na sa konti iloy. Haptos nga katul. Oh, lagi. Buli-buli Ako na mo. ning atimanon. Buli-buli. Lagi. Ikaw atimana na sa dang imong mga pinaakan diha. Wah, nagbutoy-butoy na ra ba na? Wow, Oh, maod na. Paing! Oh, uy. Anong ni ama na siya? Nakadungog man ko nga daghang hulmigas din sa inyo lang. Imo na lang ni nang spray ni nga pangpatay og mga hulmigas. Aya ka gol kay wala ni baho. Napamangkoy usa dito. In order na ako sa online. Nangutan ako?
Why noon? Ako ba, may inform lang ko ba? Share mo lang, ha? Oh, share ba? Wasa ko magkinahanglan anang imong spray, Imok. Kamao ko mo patay og hulmigas. Pero nganong wa man lagi nimo sila mapatay nang? Tungod kay nagduduha pa ko, uy. May mga kinabuhi sa baya na sila. Og naning kamot na po na sila. Sahi ra ba? Sige. Nabitaw sa Di ba? Nanginaboy ba sana sila, no? Oh, maog yun na. Lagi? Maong ayaw kong tagai anang imong spray nga mo patay nila. Sige nang. Ato na lang ko. Kadali sa di ay Imok. Ngano Kadali nang? lang. Ngano nang? Kanang imong spray ba? Sigurado yun na nga makapatay sa mga hulmigas? Kuno nang. O, unsay kuno? Wa pa ka makagamit, ana? Wa pa nang. Ngano? Nagpalit ka, ana, bisan og way hulmigas sa inyo? Naaman to nang. Pero wa naman lang ko kagamit sa spray kay may patuo raman sad sila sa akong paghingili nila. Namiya raman sila. Humana ko hulgaan nga kung dili sila manglayas, ako gid sila isprayhan. Sa ato pa, hinginlan di ay una sila. O kung dili gid mo patuo, una pa sprayhan. Ako na nang. Sige. Ay, ambi na lang na imong spray, Bi, kay ako nang ipanghulga nila. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!